Nati og minahal kong matalom nun, okay? Maunig palibot sa Iko White House. Sarot-sarot na. Parang correct, marami dato. Okay, maunig guys, atong project sa 2025. I hope nga every year ta nga makahimog ingani aron makatabang tas nanginahanglan og bay. I hope nga hatagan patag grasya, daghan og mga mayong lawas aron makahimo tag every year ngani nga bay aron kadtong manginahanglan og bay diri sa lungsod sa Matalom mahatagan nato og tabang, bisag ginagmay pero makatabang ta sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni palibot guys nya ang motor masod siya, pwede tag mo ari-ari ba na mao ni natay mga tanom atong gi hinahinayin og tanom aron mas makuan siya ba nabitoy murag kinabuhi murag mas lahi man na tanom lagi mao nga atong gihinahinang tanom na kani papagja siya makuan pero itong paningkamutan nga magtanom po tag utanon guys para kuan mas mo kuan niya mauli sa ko kay maninda patag balot aron makapalitag usa ka kilo nga bugas nga tag 20 ingon si Bongbong Marcos. Okay, iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Mata. Okay, happy fiesta San Juan Street diri sa lungsod sa Mata. Okay, today is June 24, 2025.